Uy, iro man nga itom. Siya mali. Iyay. Nairo nga itom ako nasugatan. Tabi po. Ang gabi kaninyong tanan. May gabi kaninyong tanan. Mga followers na ako sa Facebook page o mga subscribers na ako sa YouTube channel. May gabi kaninyong tanan. Sa kung wala pa makasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe na mo mga ka-idol para updated mo sa akong mga bagong video. I-click lang ninyo ang notification bell para makita ninyo ang akong mga bagong video. Salamat kayo ay maginaot ko nga ana mo sa maayong panglawas karon. Ay mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Totoo ba kamo sa mga istorya kabahin sa usa ka abat? Naiuban diha nga digid matuo og mga istorya kabahin sa abat-abat. Kay kanang abat o kanang mga ongo na arakuno na sa libro. Pero ako matuo jud ko ni ana. Kay sa una, sa bata-bata pa ako, mauban mi sa akong amigo, nga suod kay na akong amigo, bisan asa lang mi manis ko, o abot mi og lagyo nga barangay, kay lagi, kinilaging atong pagkabatanon, hilig kay tag disco-disco, panahon sa kabatanunan pa. Hilig kayog lakwat sa mga gabi, asang disco to mong lupa dayon. Kaya adto manisko. Ang uban niya na di mo to kabahin sa istorya kaning mga hamok, mga abat. Pero ako motuo jud ko ni ana kaysa dihang sa bata-bata pa ko katunanis ko aligre kayo ang among pag-adto sa diskohan kay lingaw kayo lagi pod kay naa po'y mga babae mga kauban. Pero sa dihang pag-uli na namo gyud kay layo-layo pamamig maagian sa dihang pag-uli namo, paglugsong namo sa ubos sa takong bungtod, padong lugsong may kawayanan, layo-layo pa kay mig-ulian padong sa amo ang balay. Sa dihang pag-uli na dyan namo, paglugsong namo sa balay, sa dakong balay sa ubos, nga ani gito ka dakang balaya nga among giagian sa dihang paglugsong namo nga may iro nga ni babag ni aksyon og hamag kanamo sa dihang ni aksyon na og hamag kanamo ang iro nga nahaduol na kanamo pag abot sa among tungod hingkalit jud gawagtang ang usa ka dakong iro ug nasagit ang akong kauban nga suod na akong amigo
Sagit siya nga tabang. Tabang taon mo. Buto nga ako balhibo na marog. Ug daw ang akong espiritu mo nagmahulbot sa akong lawas. Sa kakuyaw. Mura naguna og dagan ang akong espiritu sa akong kakuyaw atong tungura. Nga porte yung dakuan naman jud sa iraw. Ug ang akong kauban nato, hingkaratil og dagan. Uy, sama na! Uy,